Ang maong babae walay lain kundili si Birhen Maria. Ang pagsaka niya sa langit lawas ug kalag dili imposible nga mahitabo. Tungod kay inahan siya sa atong Ginoong Dios nga nagpakatao. Kung sa daang tugon dunay duha ka tawo nga misaka sa langit lawas og dugo, si Enoch nga gikuha sa Dios kay nagmatinumanon sa Dios sa tibuok niyang kinabuhi, og si Elias nga samtang nagpadayon sila sa paglakat o pagsultihanay mipatiwala kanila aw sa pagsultihanay sa kalit may karwahi nga kalayo magiguyod ug ang kabayo nga kalayo usab may patiliwala kanila og siya gibayaw ngadto sa langit pinaagi sa alimpulos. Unsa pa kaha si Birhen Maria nga inahan sa atong manunubos nga si Ginoong Hesukristo. Si Birhen Maria bulahan dili lang sa babae kundi sa tanang tao. Tungod kay inahan siya sa Dios o inahan sa atong manunubos sa kalibutan. Ang Kristyanismo, Universal Church or Universal or Catholic sa Bisaya, ang mga Kristiyanos lukop sa tibuok kalibutan. Ang giingon sa Ginoo sa Lucas 11:27 ngadto sa 28, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Wala mapasabot nga si Birhen Maria dili bulahan sa tanang tao. Ang gitinaw dinhi sa Ginoo mao ang pagkabulahan ni Birhen Maria dili tungod sa iyang pagpanganak sa Ginoong Hesus kundi tungod sa iyang pagpamati o pagtuman sa pulong sa Dios nga nanamkon siya sa ladang sa Espiritu Santo. Og diha usab sa pangutana nga aduna ba mga igsuon si Ginoong Hesus. Ang mga nasulat sa Biblia nga gigamit sa mga Protestante wala magpasabot nga si Birhen Maria nanganak pa og lain o daghan og anak. Kini kay tungod kay ang pulong igsuon